ang pagdesisyon. Maayo pa ikaw magutabang sa tao. Kabaya kung tawag ikaw, kaya himutang man ikaw gilabuyan, gilaylayan, sa wala pa ibisan. Papahulayon ikaw sa katapusang higayon. Dito na kapagpasok maginunsol, may pamitapang muli kapulan. Basin bilibwayan pa ang akong katungod sa babaw sa kalibutan. Alam ako, makipulong pa sa pitan ka mga tao, magigsagol para sa katunganan, sa kasubukan, nga naman kalaw naglingkod sa dukan sa mapag-usap. Mga katawhan, LSD 1, 2, 3, 4, and 5, inyo nang balansihon, anay sa rasa. Inakon ka ninyo, inyo na ginagtulubakan kung di inyo tumanin. O kung sa'y buha, gumikan ang medalya na natatakang sa katalpaho sa ipagbalik sa medalya, tuan na punang, ngalan nimo, tuig, bulan, pizza. Natata ang busgada sa kaluwasan na apangpulong bahong gwardya nimo aron ang santos na sangay magauban ang bisan asa dili ka kaikis kung magbuhat ang kalapasan manubag ka pila ka adlaw kung basig nalibot mo sa tani gitimpang ni Master ang pagpakasala dunatoy libro sa una kung timbangon kaniya nilabaw ang pagpakasala, gipasa benepisyo ng tao. Unya karon, unsa may pagtungo sa inyong pagtungod. Labaw pa ang pagkabalaanan kung pagkamatarong sa kanang tinunan. Kamu na ito ba anak sa inyong pagtungod. Labaw pa ang pagkabalaanan pagkamatarong sa iyong gisakupan. Hindi dili ba ang dabaw ang dili pagkabalaanon nga musaon ana ini timbang pag-abot sa panahon. Busa nga kabataan ayaw himuha nga dagko ang inyong napamilawan sa selebrasyon kuning tuigan. Himuha nga sa dili kayo hiya sa impakto o sa kagamot sa kahoy nga nagtanong sa inyong pag-isipan ng isang asa mo pa yun. Handurawa ang pag-ipulong ng mga tagnaa ang kinigiwan, dalan o giyabi kaninyo nga bisan asa mo pa yun, makalimat mo kung unsay sala o say dili. Kandalan ang ipag-ipulong alang sa kayuhan sa sakagaw nga napulong sa katiliban sa malibutan sa sala. Kahit ang tanan, membro sa pagtulungan sa maestro ng magtutulog. Walay labaw, walay ubus. Apan gumikan, kanila may adlaw punan, adunay labaw, sumala sa katarungan. Mga katawan sa mga kinautyong ang paglusad sa materialis dili sa babaw sa kalibutan. Apan, ang akong kinadakang celebrar, ang paglusad yun sa kagahong sa kalibutan, kana yung April 26. Pero sa atong kaugalingon, ang sunod kanato, mga ang sa kalibutan. Kaya mga inaandan kanato. Musa ang akong ipagitipo ng kanino, mahala, hinugmaa ang balaan ng Espiritu. Ayaw mo ang amingon ang balaan ng Espiritu daw makipuno walang gramal. Sakit na kay kanila. Kaya sa inyong naitaguhan, di ka nabana sa Amerika o Roma. Wala na iya sa Pilipinas niya. Oras may pagigbabaw o ipalukaw ang iya sa Pilipinas. Dili na niyo masaway ang iya doon sa Pilipinas. Kaya nag-ulipon sa iyong pangisip karon o kay balo sa Amerika man o sa Roma. May adlaw na ang musubang para sa nasod kong minahan. Yutang sinapnay sa kagahungan, pinatuluan sa lubog sa kabayanihan, o nagasigit sa katarong kagawasan sa yutang kahungan. Muna'y atong kinuptanan sa pakigsilibrar ni mga tagnaa, o salamat sa pagtibaya, maayong kagabi